Giimbestigahan na sa kapulisan ang bastos nga binuhatan sud sa diskuhan dito sa lungsod sa Balilihan sa lalawigan sa Bohol. Ang video sa panghitabo na pasapasa na sa social media nga nakapaukay sa mga netizens. Ani ang report. Nakuhaan kining duha ka mga tawo nga inay sayaw, lain man hinuon ang gikabisihan sa dance floor. Nakaluhod ng usa ngadto sa lalaki samtang naghimo sa malaway nga binuhatan. Ang maong insidente gingong nahitabo sa lungsod sa Balilihan sa disco nga subay unta sa kasaulugan sa ilang fiesta. Giimbestigahan na ang insidente ug matud sa kapulisan nailhan na ang mga tawo nga involved. Giandam na ang mga kasong ipasaka tungod sa maong binuhatan nga gihulagway nga grave scandal. Perhaps hubog na kay sila, wa na sila kabalo sa ilang gibuhat, or wa sila kabalo nga ang ilang gibuhat is a crime. But you know, ignorance of the law excuses no one, no? And this is morality will tell us that this is really not good. Lakip sa gitan-aw sab karon ang tulubagon sa mga organizers sa padisko. If you can see in the video, daghang mura og nag-abiba, no? Nag-abiba. Instead of trying to put a stop in that very lewd scenario, they were trying to upload it. So that is the trajectory of the investigation. Samtang base sa pamahayag sa mayor sa Balilihan, Pureza Chato, nga gipost sa social media sa iyang anak nga mao'y vice mayor, nanawagan kini nga ipahunong na ang pagpakatap sa video kay giingong dunay minor de edad nga nalambigit sa laway nga binuhatan. Sa mga naghupot na niini, awhag niya nga i-delete na kini. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.